kapuyan ng trabaho ah. Uy, kaunsa man ka dira? Ay unsa pa. Asa pa manggoro niya kung batos, eh? Oras na ba para siya ang ting trabaho? Hantod karon wala pa manggihapon. Maglagot ko aning tawhana, ilisdan ko man ba? Patay. Lit na ko ani ron ba? Grabe kaya ning tawhana, oy. Asa pa man siya, ganina ra man kay kung paabot dire. Pagbantay lang ganina ako siya. Warning na gid niya ba? Bus, asa man kagikan? Ganina ra man kaayo ang oras pang ting trabaho sa imuha, karon pa man kaning abot dire. Pasensya kay boss. Naalan sa mga panghitabo sa balay ba nga mo'y nakaingon nga nalit ko. Ah, pero anyway boy, kumusta man tong tiradas? Tiradas? Unsa ba'y tiradas, boss? Nga wala pa man kay gisugo sa ako ah. Ay, wala pa di ako gisugo sa imuha boy. Wa nga oy, limtanon na ako oy. Pero boy, anyway, ganahan ko karon ba nga malingaw ba? Kana bitong pinaiyot style? Unsay iyot, boss? Bastusan nimo, boss, oy. Unsay bastos ba boy? Wa ka kabalo unsa nang iyot boy? Capital E U T. Ang meaning gani ana boy, E muna siya it. Ang U muna siya ginatawag nga unwind. Unya ka ng T muna siya ginaingon nga travel. Kana mga inana nga style boy ba? Ganahan ko nga ma-enjoy ko karong adlaw ba? Ah, mauday na, boss. Abi man ako katong iyot nga ana-ana, oh. Anyway, boss, na ako'y suggestion sa imo, ha? Muadto ta karon dito sa Kansalakan Enchanted River. Kansalakan Enchanted River? Unya boy, sigurado ka nga malingaw ko ana? Malingaw lagi ka, boss. 100% pinaiyot style ba? Sige boy, ato na i-try. Pero di ko malingaw dito. Kabalo na biya ka anay kung saan eh. Sige, boss. Sige, tara. Boss, nanata, boss. Muli akong giingon sa imo, ha? Mauling imong giingon sa kuha, boy. Unsa man yung tubig, ani? Lupog man kaayo. Boss, more man ginaiyaha. Daan man na sa una. Inborn ba? Inborn? Sige na, boss. Ligo na, boss. Ikaw de, dili ka maligo. Ay, naunsa, boss, bayati ka. Naaradyo ko diri permi. Kaya yung kaso malumos ka, nara ko nga moriskyo sa imo, ha? Mao jud na ganahan ako sa imo, boy ba? Bisag pirmi la ka malit. Sige, kay mo daib na ko. Tuan na, niambak na si boss. Wasi kay bawa kanin tubiga. Baha di ay ni. Malumos gani karon diha. Di jud ko mo tabang sa imuha ba. Ay, nakatunga raman si boss. Kalami sa tubig, uy. Nindot kay boss no. Ayos kaayo, boy, ayos. Murag na boring naman ko. Itugnaw na ko ba? Boy! Boy! Atay na nawag na punintawan na unsa man ni. Unsa man, boss? Marika ragod, boy! Pagdali! Unsa man, boss? Gibate na ko kalaay, boy ba? Murag ganahan ko ka ng pina-extreme style ba? Extreme? Kaibaw na ko. Murag kailangan na jud nimo ang mix of kulba. Kulapo og tuba. Tama jud ka, boy. Pero time pa. Asa man ta mo palit diri og mix of kulba? Nga wala man na diri guro sa ilaha. No problem. Mag-order ta online sa Shopee. Sa Shopee? Magibinuangan ko nimo, boy. Wa may signal diri. No problem about that. Ako'y bahala. Trabaho ko to. Sige, paabot ko ha. Grabe na nga akong batos. Uy, kapuyan yung trabaho ah. Uy, kaunsa mo ka dira? Ay unsa pa, nagpa-signal. Wait sa. Grabe, ingnahilo. Ingnahilo. Nanayabag nintawhan na ba? Ingnahilo ba, hilo ba? Nintubag naman ka. Kilami na kaingian na oh. Lagi boss, kaming na daw siya. Sige, kay maligo lang sa kong balik dito ha. Abi, maguna kong maghikog ka dira. Boy,
asa pa man ang delivery? Dugay kaayo ba? Naunsa man ka, boss? Ayaw pagdali, boss. Ayaw pud pagsigtanan ng karsada kay dili dira mo agi ang delivery. Ang sure, oy, asa man day mo agi? Dira raw sa tubig mo agi, boss. Dira sa tubig? Dira sa tubig. Lakul ba agad? Oh, naana, oh. No. Sa kapunta to the moon, road trip, brum brum, square skirt, zoom zoom, sa fake, no room. Boss, kamo tong ga-order sa Shopee, boss. Mix og kulba, one item. Mauna ni boy. Grabe. Biliban ako ni mo boy. Uy. So, mo na ang order dong. Pakiabot lang. Dara, boss. Ang baso ani asa man? Dara pod, boss. Very good na kayo. Ilami na kay anak. Woo! Lami ani boy. Uy. Boss, tagaya na yun, boss. Unsa pa? Ako'y una ha. Kaya ako may boss nimo. Ayun lang ay para di ta mahubog. Saktuhan sa timpla, oy. Gamay lang. Kay mahubog. Kasi lasa. Lasang bigos. Boy, bayad naman ka ni. Bayad na na, boss. Maayo. Boy, paabot lang ka sa Daplin ha. Kaya ako lang sang usang mag-inom-inom ani kay murag kulang ra man sa ko agod. Sige, boss. Sige. Serukan ni akong boss, uy. Silbahis pa dito kayo. Maayo ani biyaan, tika. Tugnawa, uy! Wala pa man ni bayad ng natawana. Last shot. Uy! Kapa man lagi ka dira. Unsa may gipaabot nimo? Boss, nagpaabot ko sa bayad niyo, boss. Gitugnaw na ra ba ko dire? To akong batos, uy. Hana siya bayad na. Unya, wala mo ko'y kwarta dire. Ana man akong batos nga bayad na to. Sige boss, adto lang bayad sa akong GCash, direct account kay di na makaya. Tinang tugnawa.